dili man ko takos nga mobarog sa inyong taliwala karon. Apan amo barog sa inyong taliwala karon ayaw kamong paglantaw igsuon. Amen. Kung dili ang inyong angay tutukan ang atong buhi nga Dios. Amen. Sumala pa ni Apostol Pablo nga tutok kamo kang Hesus. Kay dila sa Ginoo ana ang kaluwasan. Amen. Dila sa Dios ana ang kasiguruhan. Praise God, hallelujah. Ugusbon ko ang atong bersikulo nga dira makita sa Roma 2:11. Ang Dios walay pinalabi. Amen. Ug ato kini siya pagatimahan igsuon pinaagi sa tima nga nagaingon. Ang Dios wala nagpili kung kinsa ka. Amen. Igsuon sa imong pagkakristohanon karon ug sa imong pagkaalagad sa Ginoo. Ang Dios wala nagpili ug unsa ka sa imong pagkatao karon. Pobre man ka, dato man ka. Ang Dios wala nagpili basta muday ka. Basta musimba ka. Dira sa iyang atubangan. Hallelujah. Igsuon, salamat sa Dios tingtak na karon sa kahaponon. Doon na pa'y daghan nga mga katuigan nga gihatag sa atong usa ka igsuon. Hinaot na ni mga takna karon. Tuod kay gihatagan ta sa Ginoo og mga katuigan. Gihatagan ta sa Dios og dugang pa nga mga katuigan sa atong kinabuhi. Dili lamang kaniya kung dili ka natong tanan karon. Dili nato sayamon ang panahon. Dili nato kawangon ang takna nga atong paday nga Ginoo. Dili nato kawangon ang panahon nga atong papasalamatan ng Dios. Hallelujah! Son, sa atong panahon karon, dunay mga panahon nga ang mga katawhan dinhi sa kalibutan. Mga Kristohanon mubatin nagkaluya. Amen. Dunay mga Kristohanon sa pagdaig sa Dios, dili na pagkadaig tungod sa balatian. Apan salamat tuod kining mga takna. Kumpleto ta. Duna tay kusog nga makadaig sa Dios. Amen. Ang Dios wala nagpili kun unsa ka sa imong pagkatao karon. Hallelujah. Igsuon ang matag usag gihatagan og kagawasan sa Dios nga mopili. Apan salamat tud sa kadaghan sa katawan sa kalibutan. Pasalamati ang Dios usa kang napili, usa kang gihatagan kay gayunan sa Ginoo nga muday kaniya. Amen. Hallelujah. Igsuon kung imong mahinumduman ang mga katawhan sa kaniadtong mga panahon. Ang mga Kristohanon sa kaniadtong panahon. Hallelujah! Ang mga tinunan ni Ginoong Jesucristo, dibati silang dagkong kasakitan. Hallelujah! Dibati silang dagkong nga mga kagulanan. Apan unsalay na itabo silang kinabuhig suon. Wala sila ni backslide sa pag-alagad sa Dios. Hallelujah! Wala sila ni undaw sa pagsimba sa Ginoo. Hallelujah! Pabili nila ang himaya ang Diyos. Pabili nila ang ipasalamatan ng Diyos. Taliwala sa kasakitan. Hinaot ikaw usab karon igsuon. Magpabilin ka sa magpapasalamaton sa Ginoo. Taliwala sa propasyon. Hallelujah, hallelujah. Subulang pamalandungon igsuon. Kung kidunay mga Kristohanon karon. Wala pa katunga sa ilang mga kagulanan. Pero ni backslide na. Amen. Hinaot ikaw karon igsuon nga naminaw. O kitang tanan karon nga nagpatalingog sa pulong sa Dios. Kung unsalay atong napatunan, unsalay atong nadunggan, atong kinitumanon. Dinumdumi ang Dios gugma. Ang Dios ang iyang pagkamaayo alang sa matagusa. Hinaot igsuon nga pagkamaayo sa Dios dili lang pud nimo abusaran. Amen. Hallelujah. Dunay mga katawhan
nga nagsulingtod kay ang Dios maluluyon. Pero wala sila nasayod nga ang pagkamaluluyon sa Dios mahimong ining kalibutan na apan sa pag-abot niya sa paghukom. Ang imong binuhatan igsuon mo ay basihan. Amen. Hinaot igsuon ni mga takna karon. Samtang niya pata sa kalibutan, atong buhaton ang mga buhat nga malipay ang Ginoo. Atong buhaton nga diin mahimaya ang Ginoo. Praise God, hallelujah. Doon na may panahon nga mapakista tumangan sa Dios. Apan magpapasalamaton tas Ginoo. Tungod kay siya ang Dios nga naghatag og dugang kinabuhi, dugang kininawa, dugang kasing-kasing nga mahimong bago sa atong kinabuhi. Hallelujah! Kaniadtong panahon. Hallelujah! Ang pag-alagan nato sa Ginoo tapaw-tapaw na lang. Pero karong panahon na igsuon, mao na panahon nga atong idot-dot ang atong pagpangalagan sa Ginoo. Tungod kay mo ang panahon nga mahimong apit na umalit ang Dios. Hallelujah! Sumala pa sa panagna ni Propeta Amos igsuon. Moabot niya diri sa kalibutan ang dakong kagutmanan. Dili kagutmanan sa tinapay. Di kawaw sa tubig. Kundi kagutmanan sa pagpataligog sa pulong sa Dios. Amen. Muna samtang may panahon pa igsuon, atong pataligugan ang pulong sa Ginoo. Dili ka makaingon. Unya ra ko mga lagad sa Ginoo inyong sunod tuig. Hallelujah, dili ko mga lagad sa Ginoo karong panahon na. Hallelujah, isuon ang imong pagpamalandog kinahanglan nimo. Iseryoso. Ni mga takna igsuon dapat nimong alagaron ang Ginoo sa tinud-anay. Sa tinuray nga kasing-kasing dapat nimong igugmaon ng Dios. Hallelujah! Makayon ka ang Diyos walay pinalabi. Tinuod ang Diyos walay pinalabi. Hallelujah! Pero ang Diyos walay pinalabi sa mga katawan na iyang gimahatagang kinabuhi. Pinaot ang pagkawalay pinalabi sa Diyos isuon. Dili ni mo abusaran. Amen. Hallelujah! So atong pasalamatan igsuon ang Diyos. Doon na may mga panahon na nagungaw na tas kamatayon. Apan salamat, dunay Diyos nga kanunay mutabang. Salamat, tungod kay dunay Diyos nga kanunay mutabang. Hallelujah! Ibatak na igsuon. Dili ko taas na muwali sa pulong sa Diyos. Apan sumalang ka sa pulong ng Ginoo. Halito lang. Tuna ka mo Halito pa. kinahanglan magpataligo. Hallelujah! Dili na mang-igo sa pagpataligo. Kinahanglan atong buhaton kung salay atong nadunggan. Pinaagi sa Biblia. Hallelujah! Igsoon. Ibatak na aging pagpasalamat di mga takna karon. Doon na may mga panahon nga ang atong kinabuhi ulan ug init nga mga pagkakitan mo abot. Hallelujah! Hindi ako nakita mo ulo diri. Dili lamang sa literal nga bahay kundi sa espiritu natin. Diyaw ni mga tagnay doon ni panahon na karon dili ka mabisi sa atong pagkalawasan kundi dili mabisi ta sa atong pagkaluwasan. Hallelujah! Isuon inumdumi ang Diyos. Wala naghatag kanimong espiritu sa kanalaw. Wala kang yatagan sa Diyos ang espiritu sa kahanok. Isang tinagdaan karon isuon ayaw kahanok. Nagpagbuhat sa mahinaya ang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Isuon, mga nagdaan. Wala kay laing mahimo ko. Wala ang tabang nagikan sa Ginoo. Pangayon nagtabang sa Diyos. Tinatong panahon karon. Labi na sa ato sa kaigsoon nga nagpasa
kinabuhi ka Diyos. Ginaot igsoon, dili lamang kayang kinabuhi na napasalamat Diyos sa Ginoo. Kung dili natin tanan karon. May kagawasan ka na magpasalamat sa Ginoo. May kagawasan ka. Kabuhata ko mapagpasalamat sa Ginoo. Tuhod bigyan agad sa Ginoo. Diyatangan sa ginidawa. Hallelujah. Ginaot igsoon na paghatag ng ginidawa sa Diyos. Alam ka din mo, hiligin mo na sa yamon. Hiligin mo na kawangon. Wala tayo lain ikabalo sa Diyos. Wala tayo lain ka ikahatag sa Ginoo. Kundi ang mga pagpasalamat, ang mga pagkain, ang mga pagsipa, ang pag-alagat sa tinunanay, alam sa Ginoo. Hallelujah! Woo! Hallelujah! Ang matag na ayusun, gamit mo kaputanan sa pagpalinto. Hallelujah, hallelujah, din mga taknay, son. Imo pang nahinumduman nga ang pagkamaayo sa Diyos nagapabilin sa imong kinabuhi karon. Tinugtugin pag-ayo, son. At aging pili ang ulong sa Diyos din mga takna. Dili lamang ikaw nga naminaw karon. Hallelujah! Ang may kagawasan o patalimod sa pulong sa Diyos. Pwede nga ang tanan ng mga tawad na makilaw sila sa pulong sa Diyos. Hallelujah! Ang mabuti ang panahon na ito igsuon. Dili ang tanan ng mga katawad ng sunod sa palaot sa atong buhay na Diyos. Ginaot ikaw karon na kabilang igsuon. Nagpabilin ka na musunod sa tumangan sa Diyos. Hallelujah! Praise God! Hallelujah! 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 Ako ipagugaw sa Diyos ang atong kinabuhi karon igsuon. Ako ipagugaw sa Diyos ang atong kinabuhi karon. Ato ipasusi sa Diyos. Ang atong kinabuhi karon. Hallelujah. Walang imong kinabuhi ang kasing-kasing. Nahaapa ba na? Kinabuhi sa atong buhi. Hallelujah. Natuyon ka na. Mataksak. Dinaw ng imong pag-ating karon diri doon dili nang masarang. Ang imong pag-ating karon dili na makawang. Okay, ang imong pag-ating alaw sa Ginoo. Ang dili na makawang igsoon. Okay, tulad Diyos na karon. Salamat Diyos. Salamat! Ay, mapabili! Mapaayos na po kinakatulong! Hallelujah! Salamat, Ginoo! Sa pulong sa buhay sa tamunan! At ang pangyaslaman ng Diyos! Magadugang ka niya, tas pangmatuigan sila kinabuhi. Ikaw ang Diyos na magadugang tas pangmigan siya kinabuhi. O gimangan na kaya lumayo ako wala ikaw Ginoo. Salamat sa Diyos. Hindi yun natin gihatag karon. Salamat sa Diyos. Kami mo lang.
Praise God, hallelujah. So, nimukat na Edson, nakapamalik tayo tanan sa pagpalingkod. Ako ibalik sa pagbumalak.